Mayong adlaw mga igsoon. Kita sa Kaohsiung Street, anhi kilid sa SM City, Cebu mga igsoon. Today's featured project mga igsoon kining SM City North Wing Expansion Project. So atong kahinumduman mga igsoon no, nga tuig 2006 gi-expand na kini ang SM City. Og karon 2022 aduna na po'y laing expansion. Di ko malimot mga igsoon no, 1993 mao kining pag-open sa SM City Cebu. Niadto uso pa kayo nganhi sa reclaim mga igsoon ang drag racing, og sikat pa kayo ang ilahang mga sinihan o kining bowling. This is the 4th SM Mall sa tibuok Pilipinas og first outside Metro Manila mga igsoon. Gani ang pinakaunang nga SM Mall sa tibuok Pilipinas ang kanang SM North EDSA, and then gisundan kini sa SM Center Point. Karon ang SM Cebu tuig 1993 nahimong 4th SM Mall sa tibuok nasod. Shout out di ayno sa Kalipay family of Talisay City og ni Tata Bailusis diya sa Australia. Archie Cab, shout out ninyong tanan. Salamat sa inyong suporta og pagpangga sa Cebuano 123. Atong hisgotan ang SM North Wing Expansion Project mga igsoon no. Sa pagkakaroon wa pagitay nakita nga artist sketch nga official gyud gikan sa SM. Kabahin aning ilahang design sa ilahang buhaton nga duha ka tower, 20-story tower ug usa ka 9-story tower diin diha ipahimutang ang National University. Nakita nga design mga igsoon, but ambot og mao bakana ang official. Looking at this design mga igsoon, wa man kini makaabot og 20-story. But siguro similar to that lang siguro ang mahitabo nga expansion nganhi sa North Wing. Pag kita drone mga igsoon aron makita ninyo, ma-visualize ninyo ug unsay plastada ug unsay porma aning himuon nga North Wing Expansion Project. Hopefully no makakita tag official artist render sa o design sa SM City Expansion Project. Sa pagkakaroon wa pagitay makita sa online, wa pay mikuyanap nga design nga makita nato readily available sa internet. Kay gani wa pa piluwat ang SM og official nga design mga igsoon. Alright, so wato-wato na to na mga igsoon. Ayaw mo kabalaka kay kung mugawas ka na
akong i-share kaninyong tanan. So quick update no sa parking area tungod kay apektado man ang katong rampa padung sa multi-level parking. Ang nahitabo karon mga igsoon, anhi kasod sa gate number 5 adto kasod sa exit mga igsoon sa parking area. So lahi na ang sistema karon mga igsoon mintras nga dunay construction nga mahitabo sa north wing parking lot. So suod ka nga na sa parking 5, saka ka ngadto sa exit mga igsoon no, and then adto pagka exit, so 2 lanes man ano, opposite direction, ang usa pasaka, ang usa pa kanaog. Makita na tong gate number 5 mga igsoon, ani kasod, and then adto ka padong sa exit nga rampa kani adto. So kani adto exit na siya karon, nahitabo entrance and exit kana siya mga igsoon. Alright, so mao ka na mga igsoon ang mahitabo sa parking area sa north wing. Sa pagkakaroon wa say parking area diri sa north wing parking lot mga igsoon. So kung mo parking ka sa SM City, adto jud ka sila multi-level parking adto sa babaw. So that's it for now mga igsoon. Salamat sa inyong pagkuyog kanako karong adlaw. Amping mo kanunay og hinaot nga pagpabilin ka mong mahapsay.